Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril? Salamat, Sara. Patay ang 56 anyos nga lalaking radio broadcaster. Human giposel ang gisakyang motorsiklo sa Malidigaw Special Geographic Area BARM. Asawa ni ini nga angkas, nakalingkawas. Nakaalerto si Efren Mamak. Dead on arrival sa ospital, kining 56 anyos nga lalaki human gipusil samtang nagmaneho og motorsiklo sa Sitio Proper 1 duol sa Barangay Hall sa Fort Pikit sa Malidegaw Special Geographic Area o SGA BARM banda 6:45 Huwebes sa gabi ang maong biktima. Giilang nga si Nestor Micator nga radio broadcaster sa usa ka local media station sa Pikit, Cotabato, samtang luwas ang 51 anyos nga asawa ni ini nga angkas. Matod sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region, gikan na malit og pagkaon ang maong magdiayon sa Pikit, Cotabato. Apan diyang mipauli na og milabay sa mong lugar nga halos mag 50 metros lang ang gilayon gikan sa ilang panimalay. Kalit na lang gipusil sa ulo si Micator sa riding in tandem suspects. Usa ka basiyo sa kalibre 45 ang na-recover sa crime scene. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP batok sa mga suspect nga daling nanibat. Duha ka anggulo ang ginalantaw sa PNP kalabot sa motibo sa krimen. Usa mao ang trabaho ni ini sa media ug ang ginakumpirma pa nga trabaho ni ini isip lupon sa barangay. We also have information din po kasi but this is still for validation na itong ating personnel ay nagtatrabaho daw po or may kaugnayan sa barangay nila, pero titingnan natin if ito bang motive sa pagpatay sa kanya ay politically related or personal grudge po at hindi ito kaugnay sa kanyang trabaho as a media personality. Ginakuhaan pa og payag ang asawa sa biktima ug mga kauban sa trabaho. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.